May buntag sa tanan. Amen. Hallelujah. Are we happy to be in the house of the Lord? Amen. Hallelujah. Manindog tang tanan. O atong sugdan, ang ato ang serbisyo pinagi sa pag-ampo. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this day. Salamat kay Lord God. Aninga adlaw ni mong gihatag, Father God. Thank you so much, Lord, for your love, grace, and mercy. Salamat nga aniya kami karun nakagtipok, Father God, para himayaon ang imong buhi nga ngalan, Father God. For you alone deserves all the glory and honor. Salamat sa anointing, Lord, mag-flow. And I pray, Lord God, na ikaw mag-touch, Lord, sa matag kasing-kasing nga naadiri karun, Father God. Salamat sa mga mensahe ni mong giandam, Father God. Wala kami lang mabuhat kung wala ka, Lord. We praise you and we honor you. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen and amen. Hallelujah! So today, let us praise and worship our living God. Amen! Let us give Him all the praise, for He alone deserves to be praised and to be worshipped. The King of Kings and the Lord of Lords, the King of Majesty. Hallelujah! Let's praise the Lord. Forever and ever, I give
for His presence with singing and into His courts with praise. Hallelujah. Come into Your presence with singing. Come into Your presence with praise. Enter Your gates with a thankful heart. We are going to celebrate. All of heaven's waiting. Power is on its way. So we shout hallelujah, lift it to You, a mighty roar of praise. You deserve the highest praise. We can't give You more. Lord, we give You our praise. That's what we came here for. What a beautiful Savior You are, Father God. And we've come before Your presence, Lord, with thanksgiving and praise and adoration. Hallelujah. Let us worship the Lord, church. Yes, Lord. For He is a beautiful Savior, the King of Kings, the Lord of Lords. Let's offer Him a sacrifice of praise. Yes.
I will sing.
Church. The praises of your people. We acknowledge your presence, Father God. We acknowledge your presence, Lord, in the midst of us. Hallelujah. We worship you.
worship the Lord. Hallelujah. Saya di petom mino seminsahi. Aku ngayangnya si atong anak si Linia to give us a very anointed song this morning. Diyang yung tanang mga bata na amoy Sunday school dito sa third floor. Hallelujah. The Lord is so good to us. Thank you, Father God. You're just an amazing God. And because of that, we are receiving your amazing grace, Father God. Thank you.
that taught my heart to fear and praise my fears relieved. How precious did that grace pampalakpak para sa Diyos. Are you happy this morning? Sigurado. Why? Because our names are written in the book of life. Ako sab nga i-welcome nga atong usa sa atong mga anak nga gikan sa London. CL, CLL, taliw kunog tindog na. Praise God. Og humot kay ko karon. Kay salamat sa perfume ng inyong gidala nak. Salamat sa Ginoo. Lahi mo ganun yung pastor kay madag ko maginagmay mga butang akong gahimayaon ng Diyos ni Ana. Salamat sa Ginoo. So excited na mo maminaw sa wali? Sigurado? Basta, ha? Okay. Open your Bible in the book of Mark. Mark chapter 12, verse 34. Nagampo ko sa Ginoo nga mamauli mo, nga puno mo sa mensahe. Kaya kining pagsimba mang God, kinanglan yun nga mapuno imong kasing-kasing sa mga mensahe, pulong sa Ginoo. Okay? Tanan magbasa, ready? Go! Ibutang sa screen aron kitang tanan magbasa gayod apil na ang mga bisita kung naa may bisita. Ready? Go. Ang mensahe gikuha nako naara sa verse. Kanang giingon diya nga, thou art not far from the kingdom of God. Kinsa diri gusto nga
duol sa kingdom of God. Patas ang gamot. Payaw yun. Tanan mo singgit, duol ako sa gingarian sa Dios. See? Makita ninyo na nag-sulti lang mo nga walay mga buot. Nagsulti mo nga murag wa ninyo sabtang inyong isulti. Pero ako ning explicar sa inyo aron masab aron i-correct nato ang inyong gispaninggit. Usbon ko pa pamutana. Kinsa diri nga naad sa duol sa kingdom of God? Musinggit og hallelujah. Ako kana. Kasi, nagtubag-tubag mo ha. Karon, ang atong tema mauni, aron imong dali ni mo masabtan. Ang tema na ito mauni, you are so near and yet so far. You are so near and yet so far. Idiomatic expression mani. Kana bang pareya ba ni nagampo na wala pa pasore ginging akong gyang is magampo atong i-correct naninggit ra pa mo ganina pinaingon pag yun ako kana tan-aw na to karon sige tan-aw na to Okay, aron masabtan na to, pagwali sa inyong pastor karon, dali mo makasabot, dali nyo makatch up ang mensahe. Magsugod tagbasa sa verse 28, aron makuha na to. Nya, basahan ni with understanding. Basahan with understanding. Okay? Ayaw pa disturbo, ayaw pa minaw sa imong abay, focus sa pagsabot sa mga pulong sa Dios, pagbasa sa Biblia. Kaya naanas Bible. Okay, ready? With understanding, i-observe ang kama, period, pag-pronounce, unya, ayuhag yung pagsabot. Ready? Go! Sige pa tayo.
34. Okay, ilukso sa 38, paingon sa 40. Magwali na din ako. Ready, go. Okay. Mingon si Jesus. Mingon siya. Ayang gisulti din ni sa 34. Thou art not far from the kingdom of God. Ibutangan na itong tema og so near and yet so far. More idiomatic expression. Aron masabtan nimo ni pariyan ni sa magtiayon nga nagadtong restaurant kay nangaon pero sa gahulat pas pagkaon walay istorya-istorya si tanan nagtakilid kay nagtanaw sa ilang cellphone so naa sila duol sila pero layo so near and yet so far. Nay nag-date, managtrato, nay nag-date, managtrato, waiting ka nay, o niya, nagkusmaot ang naong, naa sila close kayo sa usa ka lamisa. So near, and yet, so far. Mao ni sabning na itabo. Ang maong scribe, dili siya layo sa kingdom, pero wala makasulod. Kung imong basahon ng Biblia, muna nga ka mo, nagpataka lang gin mo og yawit. Nagpataka lang gin mo og tubag. Nga, gusto ko nga duol ako sa kingdom. Wa ko'y nabasahan sa Biblia nga ang design sa Dios ato, ang gustos Ginoo sa ato nga makaduol sa kingdom. Ang gusto sa Dios ato, nga makasulod sa kingdom. Dili kay nakaduol. Tanaw na to. Tanaw na to. Sa John chapter 3 verse 5, tanaw na to. Kay kamo gapataka na mo giyawit ha. Pinakusog pag yun, amen! Ako ka na. Tanaw na. Jesus answered, verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So, kana nga statement, gustos Ginoo nga ikaw makasulod sa kingdom of God. Dili ta tagagawas sa kingdom. Tagasulod sa kingdom. Okay. Wa pa ko magwali ha. Matthew chapter 7 verse 21. Matthew 7:21. Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Dili ha? Dili ang tanan nga naingon, Lord, Lord, nga makasulod sa kingarian sa langit o sa kingdom of God. But he that doeth the will of my Father which is in heaven. So aron ka makasulod, kinanglan ka nga maborn again. Aron ka nga makasulod, kinahanglan gyud ka nga imong buhaton ang kabubuton sa Dios. Maunay gisulti sa Biblia, dili ako'y nagsulti. Ang Bible nagsulti ni Ana. Except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. He cannot see the kingdom of God. He cannot enter the kingdom of God. So, makita nimo, kinahanglan gyud nga makasulod ka. Now, ikatulong verse, kay ako lang giprove sa inyo nga dili ta tagaduol sa kingdom, kun dili tagasulod sa kingdom. Okay. Tanaw na to. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Ingon din ang Biblia. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God?
Mayingani kag inherit the kingdom of God, dili ka tagaduol sa kingdom, nakasulod yud ka. Daghan ra ba karon mga tao nga nangalagad, igo lang nakaduol. Hapit na. Gamay na lang. Pero ang problema, wa makasulod. Pareya ba sa lumbas dagan, o sa kagatos ang nagdagan, o niya, ikaw naguna, usa na lang kadangaw nga imong matamakan ang finishing line. Duol lagit kayo, duol. May collapse man. May collapse. Hagba, bisag kuko, wag yun baka abot dito sa finishing line. Dunay na nga ulahi, nakaabot sa finishing line. Kadtong maong tao nga naguna, duol na kayo sa finishing line, pero di gyapon mo saler. Kay sunyer, anyet, so far. Nga naman, wala man siya makaabot sa finishing line. Ang atong pag-alagad sa Diyos, kinanglan kitang makasulod. Igna imong abay, kinahanglan kang makasulod, dili kay makadool. Igna. Usbon ko pagpangutana. Kinsa diri gusto nga makaduol sa gingharian sa Diyos? Ah, say, naka-bright na, oh. Naka-bright na sa Bible. Maubito na, importante yun nga mag-maminaw kas minsahe. Magbasa kas Biblia, o tanawa, tanawa, nadungog na mga ang mga members sa DHLC, mga bright sa Biblia. Pero maulaw ta ni ini nga sistema. Nga naman, tuod kay Ginoo ko, nangapalpak itang, ag nangapalpak, dili ta tagadool, tagasulod. Napa ba mo diya? Okay. Ngano ka nga siya tagasulod? Ngano ka nga siya, oh no, tagagawas, wala man makasulod. So near and yet so far. Ngano ka ha? Tanaw na to ang meaning sa scribe. Ang meaning sa scribe, dito ko nigisulat, karon lang buntag pagsulod, dito sa office. Akong gitanaw sa dictionary, ang meaning sa scribe. Ang meaning sa scribe, mauni, a member of a learned class. Membro ni siya sa mga bright nga classes tao in ancient Israel through the New Testament times. Bright ni sila sa scripture. O niya, lantip ang salabutan. Studying the scriptures, and serving as a copyist, tigsulat, copyist, editors, teachers, and jurist, muna ang meaning sa Israel, o sa scribe, an official or public secretary, or clerk, copier of manuscript, mauganig ka pangkopya sa kasulatan, maunay kasulat sa Word of God, mga bright ni mga tawahana. Now, dili ba dool sa kingdom? Sakto yun si Jesus Christ na ingon. Dool ka sa kingdom. Bright ka. Gasulat ka sa scripture. Ikaw ang secretary. Bright. Pero, sulti ang taka. Ingon si Jesus. Dili kalayo sa kingdom. Dili kalayo sa kingdom, ako nalapoy mo sumpay, pero wala ka makasulod. So, if tanawa gani, nag-iyon si Jesus Christ sa verse 38. Bantayunon din mo ng mga tao, tanaw na to ni karon. Verse 38, and he said unto them in his doctrine, beware of the scribes, which love to go in long clothing and love salutations in the marketplaces. 39. And the chief seats in the synagogues and the uppermost rooms at feast. 40. Which devour widows' houses. Tanawagan ini sila.
and for a pretense make long prayers hingampuon kosog kay mo ampo og unya makita nimo this shall receive greater damnation. Mangigsoon sulti anta mo kini pag-alagad sa Dios imong isiguro kay basig may pagkapupariya ka sa mga scribe. Basig may pagkapupariya ka sa scribe. Now, ato naning digapon, ato naning tagsa-tagsaon pagsabot or masabta ninyo ang mensahe nining buntaga. Nagtukong Holy Spirit mo tabang sa imo pagpasabot kun unsay atong natun-an. So verse 28, ingon din ni verse 28. Now, and one of the scribes came and having heard them reasoning together and perceiving that he had answered them well, nakahibalo ang maong scribe nga ang tanan pangutana natubag ni Jesus. Siya na po yung nangutana, asked him, which is the first commandment of all? Verse 29. And Jesus answered him, the first of the commandment is, hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. 30. Tanawa, ha? And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind and with all thy strength. This is the first commandment. Tanan mo yun, first commandment. Sigurado ta, ha? First commandment. Verse 31. And the second is like, namely this, thou shalt love the Lord, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. Niining duha. Okay. Ang first commandment, love God. Ang ikaduhang commandment, love your neighbor. So, nahibalo pag-ayo ang maong scribe sa iyang pangutana. Naay mga tao gapangutana kay wa sila mahibalo sa tubag. Pero naay mga tao gapangutana kay gasukdo nila ang imong nahibaluan. Naiga pangutana kay aron insultuhon ka. Dili actually interesado sa kamatuoran, pero awayon ka, insultuhon ka. Kining tawahana ng utana, pero nahibalo na siya unsay tubag. Pero si Jesus, bisag nahibalo na siya, nga kining tawana, mahilig og pagpakaron ingnon. Inyo ka na dunggan? Kining tawana, mahilig og pagpakaron ingnon, pretense, mahilig pagkaroon ninyo, iya lang giyapong gitubag. Nguta naman ga, ako kang tubagon. Pagtubag ni Jesus Christ, miingon din siya pagsulti. Naiyon din siya. Okay. Asa na to? 32. So verse 32. And the scribe said unto him, well, tanawa, well, master, namino ba mo? Well, master, thou hast said the truth. Natanaw ra gani? So nakaibalo na siya sa unsay tubag. Thou hast said the truth. For there is one God and there is none other but He. So imo makita, ibalo siya sa tubag. Now, bantayunon ang mga scribe o daghang mga scribe karon sa atong panahon. Gapangalagad sila sa Diyos pero mahilig o pagpakaron inon. Nangalagad sa Dios na puno ang ulo sa kahibalo pero walay application sa mensahe sa pulong nga ilang nahibaluan. Nainumdumin, ano ninyo, importante ni kayo sa nga tanan. Now, ang tanan nalipay mo singgit o praise the Lord, hallelujah. Tanan mo singgit o hallelujah, glory to God. Now, kung imong tanawon pag-ayo ang scribe nga itong giskutan, naasya sa highly educated, highly respected, highly honored, highly served, gialagaran sa mga tao, highly favored, sa ito pa naasya'y authority. Nga nung naasya'y authority? Highly educated, highly respected, highly honored, highly favored, nasa authority. Pero problema, sunir
and yet so far. Nga naman, kung imong tanawon pag-ayo dini, nag-keep niya ang teaching, pero wala niya buhata, panlitan, paitan nagsulat, gasulat siya. Igugmaa ang mga balo. Tanaw na tatang tanawon. Anita din sa James 1.27. Aro makuha ninyo. Makuha ninyo ang sabot kayo po sabot. James 1.27. Pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction. Sila'y gasulat. Magsulat ang scribe. Kay mga bright man sila. Mumani mga talented nga mga tao. Head knowledge na. Ilang gisulat. Ang tinuod nga reliyon, maokini. Ang pag-atiman sa mga ilo o mga balo sa panahon sa ilang kasakitan. Kinanglan tagdon ang mga balo. And to keep himself unspotted from the world. Kahibalo siya ni anak. Pero tanawa ganiun siya gabuaton sa mga sa scribe. Tanawang tataon siya gabuaton sa mga scribe. Verse 40. Tanawa, verse 40. Which devour widows' houses. Gailugan niyang balay ang mga scribe sa una. Gapangilog og mga balay sa mga balo. Ang mga balo, ambis atimanon, ang balo ambis tagdon, iker, na unsa namin noon gailugan naman ni noon og mga balay ang mga balo. Na unsa namin, which devour widows' houses, and for a pretense, make long prayers. Murag himo-gihimo nilang weapon nga nagpakita sila nga mga reliyoso nga mga tao. Mga nagpakita nga mga reliyoso pero mga daotanday nga mga tao. Nagpakita nga daw murag mga born again, pero actually dili born again. Nagpakita nga murag Dios nun, pero actually dili Dios nun. Nagpakita nga sila mga maayo nga mga tao, pero dili day mga maayo. Nga naman, puno sa kaibalo. Now, usa ka butang anong mayon ko nga so near and yet so far. Tungod kay niining panauna, si Jesus naana sa iyang atubangan. Si Jesus Christ nga maoy tag-iya sa kaluwasan, si Jesus Christ nga maoy muluwas sa tao, si Jesus Christ nga maoy dalan paingon sa langit, si Jesus Christ nakig-istorya na sa iya. Mauna nga duol na siya sa kingdom. Duol na siya sa kingdom. Tanawagan ko ninyo, kining inyong pagpaminaw karon, isiguro ba ya ha, nga ikaw naa ka sa sulod sa kingdom? Basin bayag na minaw ka lang din ni karon, unya, mag-ana, hallelujah, praise God, dalay ko ng Diyos. Pero basin baya og tagagawas ka, dili ka tagasulod. Muragwa na may nag-amin. Ba, e, klaro biya ni Seg maayo? E, klaro? Tanawa ganitang, highly educated, bright, highly respected, gaaminan sa mga tao, gayukbuan sa mga tao, ang uban gani, mura na gasimbaho na nila ang tao. Ang inyong pag-amin sa inyong pastor, pag-respeto lang. Tungod kay pastor ko ninyo. Muna imo makita dini, highly respected kaayo, maayo man ang respetuhan ka. Pero kinahanglan gyud nga ang mga katawan sa Diyos, kinanglan gyud nga dili mag-act ingon nga scribe. Dili. Highly respected, highly honored, highly served, highly favored, pero luyon yan ang tanan. Igo lang siyang nakaduol, wa makasulod. Ang mga katawan sa DHLC, hallelujah, glory to God, dili taga-duol, kundili taga-sulod sa kingdom. Ang taga-sulod sa kingdom, usung siyagit, praise the Lord, hallelujah. Gasulat siya sa scripture, love your neighbor. Pero iyang gikawat ang balay sa iyang neighbor. Oh, you see? Tanaw na gani na binuang? Tanaw binuang? Gasulat siya. Gasulat. Bright, girespituan, editor, writer, unsa pa na diya. Grabe ka sa ngatanan. Pero bantayunon ni mo.
Is it? Usmon ko kinsa diri ang taga duol sa kingdom. Kinsa diri ang taga sulod sa kingdom. Kapay-kapay. Aron makita sa Dios nga taga sulod ka. Asang yawa makakita nga taga sulod ka, dili ka taga gawas. Makita nimo sa Acts chapter 1 verse 1. Dili wala kapasar ang panani ang scribe. The former treatises have I made, O Theophilus. Tanawa, of all that Jesus began both to do and teach. Ang mga scribe, mailang nimo tudlo. Pero dili nila ga-i-apply, dili nila ga-i-exercise ang ilang ga-itudlo. Kuya, biyan ang mga ginikanan, may kayo matudlo sa mga anak, pagkabuutan sa mga anak, pero samtang gatudlo sila, labihan mo dahil kakwanggol ng mga ginikanan. Anak, ayaw biyag yun pagpanugal, kay mahutdan kag purol. Ang sugarol, mahutdan og purol. Pero sa diyang magtambag, sige gawid sa pizzas, hawad yan, hawad yan, anak, hawad yan. Ayaw pagsugal ha, kay ang sugarol, mahutdan purol. Hawad yan, gabadlong siya, pero wala niya i-apply sa iyang life ang iyang gitudlo sa iyang anak. Abi niyo sa yun ang life sa pastor? Dili sa yun. Daghan wid bantayan. Bisan ang among pagpahiyom, among bantayan. Pantayan namo tanan. Careful mi nga di mi magpasakay sa sakyanan. Kung doon na may mga pastor ga pasakay sa sakyanan, si ila ra na, pero yung pastor dili. Di ko magpasakay og babae, mabata, maminyo, mabalo sa akong sakyanan nga kamiran duha, dili na pwede. Gawas si pastor agingging na. Daghan kay gabantayan. Muna nga di ko nimo makit-an nga magkaon og magkaon og pagkaon nga naghinungitay may dito sa lamisa unya dili akong asawa may akong gingot-hungitan. Dili ko nimo makit-an nga magistorya og babae nga dito sa ilalom sa kanipaan. Dili ka kakita nako ana. Ngano man dili sayon. Ang life sa pastor dili sayon. Munang abisan ng among pagsinina, among gabantayan. Mahuna nga ang uban pasagdi na nada, ang uban mga pastor paragid-ragid. Okay ra man gyud tingali gyapon na kana magsuroy ka. Kana magsuroy ka, mag short pant ka, gikan ka nagjogging, nya nagshort ka, basta kay angayan lang sab ka, gwapo imong legs. Pero kung dili gwapo imong legs, ayaw na pag short. Ang uban kay pangit pag legs, ga-short pa, gisi-gisi pa. Di ganit ko gaingon ana. Di ganit ko gaingon ana nga, gwapo akong legs. Mura man mo angay. So makita ni mo, nag-iun din ni, of all that Jesus began both to do and teach, si Jesus sa wala pa niya itudlo, iya kiningi buhat. Mauna nga kita din ni, ang atong moto din ni, mauni, mutudlo ta, pero sa di pa mutudlo, atong buhaton. Muna nga kamo, gatudlo rabagid mo, ayaw ninyo buhata, ang wala, ayaw ninyo itudlo, ang wala ninyo buhata. Inyo ko nasamtan? Ignay mo nga ba, ikaw darling, kumusta man ka? Tubaga, unsa man? Okay ra ba ka ha? Ignada imong balay, ignada ko ni imong abay, wala ka kamangilog ug balay. Wala ka kamangilog ug mga yuta. Ignada imong abay, wa ka kamangilog ug mga yuta. Wa ka nimo kawata ang kaldiro sa sulod sa balay. Kaldiro na lang. Mga kutsara, mga tinidor. Ah.
tanaw ang Bible dili ako ang gaingon. Igor ako nagsulti. Okay, now. Tanaw na to ni. Wow. Tanaw ko niya kadyat. Ang mga scribe, ang ilang kabright, ang ilang pagka-respetado, ang ilang pagka-honorable, ang ilang pagka-well-favored, gigamit nila pagpandaog-daog sa ilang isang katao. Bantayun nun eh. Bantayun nun yung kining bright ka. Bantayun nun. Ignay mo nga ba, pagbantay, basta bright ka. Kay usay kini pagka bright gagamiton sa pagminarama. Ang pagka bright kining mga bugok nga mga marama, itlog ra na og manok ra na ang ilang gaminarmaan, pero kaning mga marama nga mga bright minilyon ang pangawaton ana. Og nganong minilyon ilang pangawaton gigamitan nila sa ilang authority. Tanawa. Aprobahan ako sa Bible. Ang akong gisulti. Adi man mo gaing, di man mo ditso mo yung amin. Aprobahan ako sa Bible. Nga tinuod akong gisulti. Nga bantayun nun, basta naa kay taas nga authority. Bright ka. Tanawa gani. 1 Kings chapter 21 verse 7. Ano ha? Sa'yo nang ka. Tagasulod ka sa kingdom. O niya, mamaligya ka glansunes. Bisag, diya rasasalay. Ni mo napalit. Muingon kay ka nga, from Camigin, from Camigin. From Camigin. Inuo ko. Ikaw, o niya, pagka-Domingo na yun. Psst, pagka-Domingo. And he's ampo ni kataas pag gini mong prayer. Oh Lord God, hallelujah, glory to God. Ngayon na Ginoo, na dili kalayo sa kingdom. Nakadool ka sa kingdom. Pero, gaong-ong ka sa pultahan sa kingdom. Wa, pagid ka kasulod. Nagsikaka ka. Ang pikastiil na sa kingdom, ang pikastiil na sa world. Mamakak pag yun. Ilang kilo sa lansunis? 100 pang kilo, anak, ma'am. Ah, kamahal ba sa anak? Sa dili, ma'am. Teresagid ang akong ginansya, anak, kada kilo. Teresagid ang ginansya, anak. Pero ang ginansya di ay, tinunga di ay, tinunga. 50 ang ginansya. Pero ang iyang ginansya daw, iyang isulti, 3 pesos ra. Iyang gilimod ang 40 city. You see? Simpan na sab. And He is Lord. He is Lord. Milabay ang manok sa silingan. Gisignit, gikawat, gitula, gilauya. Giadubo ang katunga. Giadubo. Oh, you see? Basa din ka sa Bible. Musulat pa. Mutake note pa. Sa wali. Take note sa wali. not so far. So near, but and yet so far. Take note pa. Pagkalunes, tagay na sab. Tuan na, namula ng ang aping as tandalunggan. You see? Usbon ko pa pangutana, kinsa diri ang tagaduol sa kingdom? Eh, nganong ganina, kusog mo lagi mo. Kay kung gibutangan, pagkala kong zig-zig, ama-ana, ginbutanan.
Inom dobi ang Dios dili interesado nga taga duol kas kingdom. Ang ga-interesan sa Dios nga taga sulod kas kingdom. Kung bright ka, unya marama ka, maayo pag 73 mong grado, pero di ka marama. Marama ka, pero dako kay katungdanan, pero marama ka. Dako kay katungdanan, pero marama ka. Mas maayo na lang katong manilihigay sa karsada, kabisan ang bugkos nga uway sa silhig, dili niya gadadun sa ilang balay. Mas maayo pa nang manilihigay sa karsada nga abisag ang silig, ang mga uway di gadadon, ang silig di gadadon sa balay. Kay niining mga bright nga mga marama kay tanan ga pangilog ug balay. Ga pangawat ug manok. Unsay agoy? Tanawa. Akong basahon. Sa di pa na ito nabasahon, paminawa ko kay istorya na ko ang istorya na. Si Haring Ahab na disturbo pag-ayo kay naay yuta dool sa palasyo nga gipanag-iyahan ni Nabot, vineyard. Gusto niya nga kwaon kay murag sakitan siya, sakit siyang mata nga naa ang vineyard ni Nabot. Iyang giatuan si Nabot. Iyan siya nga, Mr. Nabot, interesado ko sa imong vineyard. Pwede ba nga akong paliton? Or ako ba ning ilisnan? Paliton ko ni imong vineyard, interesado ko ni ini. Miingon man si Nabot, mahal nga hari. Gikasubo ko, dili ginamo na ibaligya. Kay nai sentimental value ana. Muna nga dili na mo ibaligya. Dili ko ibaligya ang maunga vineyard. Miuli si Ahab dito sa palasyo, niya po'y asawa nga, hangal-hangal nga asawa. Mitambag ang asawa. May pag-ipangutan naman siya, Honey, my king, mura magna kay problema. O sa'yo ba'y problema mo? Gusto lagi kay nako. Gustoan kay nako ka ng maunga vineyard ni Nabot. Gito na kugikan kay akong paliton or akong siyang ilisdan ana. Pero interesado ko ng iyang yuta. Mauna nga, interesado man kay ko. Gusto kong kwaon. Tanawa ang tubag ni Jezebel. And Jezebel's wife said unto him, Dost thou now govern the kingdom of Israel? Tanawar ka ni. Uy, mahal nga hari. Basig nakalimot ka. Nga hari ka. Ikaw ang hari sa Israel. Mahimo ni mo ang tanan. Kay bright ka. Gawas nga bright ka. Naasa imong authority. Nga nung di man ni mo makuha ang maong vineyard ni Nabot nga ikaw man mao ang hari. Bantayunon kining mga dagko og posisyon. Bantayunon ning mga bright. Bantayunon kining mga bright. Kay maigo kastari sa mga bright. Muna nga, bisan pagkanay, nagpaka-born again. Ayaw kumpiyansa. Ayaw pagkumpiyansa. Kay basig mawala imong balay. Muragwa na may nag-amin. Moragwa na may nag-amin. Ayaw pag-umpiansa. Labinag mga bright. Gawas anang mga bright nga mga butan. Anang mga bright nga mga maluloyon. Tanawara gani. Naluoy ba di sa balo? Ang mga scribe, devour, gilamoy sa mga scribe ang mga balay sa mga balo. Gilamoy, devour. Sa to patanan nga nasa sulod sa balay, walay nadala sa balo. Apil ang tinidor, kutsara, lampaso, trapo, tibuok balay, gilamoy sa maunga scribe. Dagan pa kay mga bright din eh. Murang usa rin miingon nga bright siya. Dagan pa kay mga bright din eh.
Kana inyong pagabright, ayaw paggamit niyo yung pagabright. Wa ko magingon nga kung dagko imong ginansya nga nasayop ka, kay business kinanglan mo ginansya ka. Ayaw lang sa pagpamakak. Nga akong ginansya ni 3 pesos regyon. Pero ang tinudi ay 50 pesos. Ayaw na lang. Bahala diyag may ginansya kag 60, bahala pagpamahala ni mo. Nga naman, ang business kinanglan magid ka mo ginansya. Pero ayaw pagpamakak. Wain ka nga, unsa man ay imong lansunis, ani gikan. Ma'am, tamis kay ni ma'am, pero gikan ni siya sa salay, dili ni siya gikan sa kamigin. Tamis ni siya nga lansunis. Tilawi gani ma'am, tilawi. Kung gusto ka, duha pagtilaw. Duha pagtilaw. Kung gusto ka, usa ka kilo ang tilaw. tanaw, tanaw, pag-inbad siya makonbinsir. Kay kung mupalit na siya tunga sa kilo, maulaw man siya. Kay nagtilaw siya 1 kilo, niya mupalit na siya half kilo. Di, kung mutilaw siya 1 kilo, tulo ka kahon nga lansunis iyang paliton. Tulo ka kahon. Wala siya. O sa ning ubang mga Kristiyano nga pobre sam. Kay magnegosyo, muginan sir magpiso. Saan ni mo pagkadato nga piso ra may muginan siya? Padako ah, ayla pa makak. Ang tanang malipayan mo singgito galiluya. Anyong pastor nagtudlo ba sa sakto sayo? Bisan gani ka nang magpalabada ka mo? Ka nang magpalabada mo? Nga per kilo? Ka nang unsa pa na diya? Bisag asa mo mag-uan? Di, wako mag-ingon nga tanan. Pero naadya gyapon. Nga nagpalabada ka. Nga kay birnis pa man ni mo. Kwaon, sunod si mana. Nga kay birthday man siyang silingan. Katong nagtrabaho, di ang imong sinina nga gwapo kayo, iyang gisuot. Wa ka kabalo nga gisuri-suri na din niya ang imong sinina. Unyang matagbuan ni mo, mura mag-ako. Mura mag-dili. Ang kuya pag-inana kong Kristohanon, ang born again daw ko no, mao'y naghimo ana. So muingon gi ko sa imo, nga duol ka sa kingdom, pero wa ka kasulod. Ha. Mamauli mo karon di mamauli mo. Besag maniod to mo. Maniod to mo? Bagting-bagting sa inyong utok. Dili gi ko tagas duol sa kingdom, tagasulod ako. Mas labaw na nga dili gi ko tagalayo. Pero ang tagalayo ug tagaduol mao ra nang kwintada. Ang importante taga sulod. Kinsa diri ang taga sulod? Musing kita galeluya. Ang taga sulod moingon zig zig. Ako kana. Kinsa diri ang taga sulod? Ready? Go. Saan mo ni mo? Nakuha ba ni Ahab ang vineyard ni Naboth? Nakuha. He grabbed the vineyard deceitfully, forcefully. Hari, good siya. Muna nga magbantay ka. Magbantay ka nga makakunik sa mga tao. Bisan ang tao nga imong ikunik ang imong kaugalingon, magbantay ka. Kay basig masiko ka, maunay kastari. Mag-expectar ka nga tabangan ka, dili na ikatabangan, iduot ka. Aron mahimo kang miserable. Ini general kini nga pagwali. Hinumdumi na. Di ko gawali og personal. Gawali ko para sa tanan. W
Daw ayaw gid pag-ingon. Igo siya. Mas may pag-ingon ka, igo ako. May pa na. Kay wala ko magwali sa personal. Nagwali ko general para sa tanan. Panlitan naman tayo doktor din eh. Nasi authority kung mamaligya siya o unsa pa iyang kuan sa mga tambal. Maghatag sa resita sa mga tambal. O niya, nasa mga tambal nga kuan nga mahal kay sa tanan. Iyang pasyente, o niya, nasa tambal. O niya, ang tambal mapalit ra sa butika. Pero ang tambal sa butika, barato ra. O niya, ang tambal sa doktor, times three. O niya, kasi may doktor, palitan ni. Naaban ni Doc sa pharmacy? Di nilang kasako magpalit. Di nilang. Mga doktor yun, anak. Di nilang kasako magpalit. Kay, dito maglinya pa ka. Dito maglinya pa ka. Napay mga bahog ilok dito nga maglinya. Di ni, wala na. So, pila man na. Kada usan ni anak, kada usan na, 1,500. Pero dito na ismuti, katag 250 ra. Di ba, Doc? Kon imo nang buhaton dok. Inya man tumbatanon nga doktor. Kon imo nang buhaton dok. Ang ako yung kasulte, dili kalayo sa kingdom. You are so near and yet so far. Paginansay lang kamay. Tag 500 man dito. 1,000 lang. Dako de gapon. Pantasan na. Ang negosyo magon, anak man lang negosyo. Ayaw lang sad palabiing ang 500 nimo o nimo nga 1,500. Ayaw. Maestra class. Laminag, maestra ka dito sa bukid. Nabay maestra dito sa bukid? Sinsa man? Sinsa maestra sa bukid, dire? Asa na? Maestra ka sa bukid? Okay. Class? Onsa man ni class? Egg, ma'am, egg. Okay. Ugmas buntag. Na kay 78 kabuok ang estudyante. Kada estudyante, pagdala ka mo og tulo ka itlog. Ang meaning sa tulo ka itlog, I love you, ma'am. 78 times 3, pila ka itlog. Na kay maanad naman na, kay kining sala, maanam nagkadako. Maanam nagkadako, ang sala. Dili kay ang sala, steady. Ang sala, gaana man nagkadako. Pagkasunod si mana, mag-class. Onsa man ni class? Egg, ma'am. Asa manigi ka ng egg? Sa inayan, ma'am. Okay, tomorrow, pagdala ka mag-usa lang ka inayan. Ay, grabe, nagbogoon si ma'am. Mo para sa habal-habal. Habal-habal, ang driver sa habal-habal. Eh, asa ko kayo, bugat kayo na, 78 ka inayan, 78. Dili ka makasakay sa habal-habal. Imo ba nag-ibuat? Nganong katawa mag Mauna ni karon. So, yun ana. Mantayon na ninyo. Actually, human ang akong wali.
Kay gusto ko nga malipay sa mo karong adlaw. Pero bantay ka lang sa adlib ani karon. So ang nalipay sa wali mo sing gito haleluya. Duol na duol kay sa kingdom. Why? Naa si Jesus. Naa nagsulti na si Jesus na ang word. Pero wala kasulod. Ang akong gusto nga tanan ang tanan mga member sa DHLC makasulod yun sa kingdom of God. Human na gid kong guwali. Pero actually, ang usara ka division akong giwali karon. Ang ikaduwang division labihan yung ninduta. Pero unya na nato madunggi dito sa campsite. Yangyo ko ang tanan mga young people pagtunga unyang hapon kay magmeeting ta makigmeeting ko sa inyo kauban ni Pastor Yue sa tanang mga young people tungod sa atong vision nga magkay nagsugod naman ang physical sa eskwelahan kinahanglan nga dunatay campus ministry natay mga teacher dire natay mga maestra mga maestro dini mao nga kinanglan makasulod ang campus ministry. Muna muunay atong diskasan unya. Aron nga ang tanan nga mga young people nato dinhi magiyahan sila unsay ilang buhaton. Ang uban nga di pa makatudlo, mang-invite lang. Nakadumdumo sa atong gihimo dito pata sa suba nga ang mga young people nagdala og mga classmate nga labyang daghana sa nang kuan unya gawalihan sila. So unyang hapon tanang young people muadto niya kay makig-meeting ko sa inyo importante nga meeting atong paghimon niya kamong mga parents dasigan ninyo inyong mga anak pagtambong unyang hapon kay human sa service di kay ko magpalabig wali unya mo nang gabansay-bansayon kung akong style sa pagwali mo na nga di kay ko magwalig unya taas kaayo basta kay igo lang sa punto na amoy matun-an so naatay meeting sa mga young people unya. Kaya mga susunod na mga semana, mag-meeting na sab ang tanan nga mga adults, apil ang mga leaders, mag-meeting ta. Kaya doon natay gahimuon nga mga importanteng mga butang. Inyo kong nadunggan? Inyo ba kong nasabtan? Manindog tan tanan. Akong giyanyo si Dikunisa Bobet pagkanta, kung nakikanta nga tukma sa wali, nakitukma sa wali, ibayaw ninyo yung kamot kadyot. Ako nakita, ang wali, bisag dili kay taas, basta nailay impact ba? Impatik lang ang mensahe. Di na kinanglan nga walihan panigtaas. Gawas lang kung naanay pinasahi nga dealing ang Ginoo, pagpanlihok ang Ginoo. Di sa pwede. Nga i-stop na to nga kwan. Pero karon nahuman gin ako ang wali nga first division. Ang first division nahuman ako ang wali. Dili na pud pwede nga akong dugangan o second division kay mabitin man mabitin. Mao nga unya na nako iwali unyang hapon ang second nga division. Katong wala mo tunga sa hapon niadtong Domingo sa hapon, na miss ninyo ang gwapo kay mga mensahe. Pagkanindot kay sa mga mensahe. Last Sunday, pagkanindot kay sa mga mensahe. Konfirmahi daw ninyo kamong nga mga nga nanambong sa hapon. Tinuod ba nga daggan kay mga gwapo nga mga punto inyong natun-an niya itong Domingo sa hapon? Singgit daw mo, amin.
Onya nga pun makita ta dito. Makita ta onya dito. Ibayaw mo mga kamot. Ibayo pa kayo, pataas pa kayo mong kamot. Diyos, niyaw ba nato karon? Gusto niya nga maghimo ka o commitment sa iya. Gusto sa Diyos nga ang imong pag-alagan na diya ang sincerity, honesty, o niya dako nga pagigugma sa Diyos. Ang yun, taka mo, step kag 3 steps forward, please. 3 steps forward. Sultian ta mo, ang pinakamaayo nga mahitabo sa imong life, kanang uman ka mawala sa kalibutan, uman ka mamatay, makasulod ka sa iyang kingdom. Kung ugaling mag-rapture sunod simana, kinahanglan ma-rapture ka. Tanan nga imong mga accomplishment din sa kalibutan, balinada na tanan. Balinada na tanan. Daghan kay kong ikatudlo sa akong kamot. Maglisod lang ko pagngalan kay malaybil magunta. Mga ginikanan, kumpatis, negosyo, wa na'y panahon, pagsimpa, pag-alagad sa Diyos. Yes, nadato sila. Kay nag-ingon man ang Biblia ang mga kugihan madato. Nangamatay ang ginikanan. Wala gani magyahi ang mga anak sa pag-alagad sa Diyos. Wala magyahi. Ang mga anak, way klaro pag-alagad. Namatay ang mga ginikanan. E balon, sinito mo?
ang mga anak nga nabilin nga mga buhi, daw dili mga magsuon. Nagbungol, nagdinumtanay, nag-away. Sultian ta mo. Importante sa panimalay nato, pareha ni Joshua nga nag-ingon. But as for me and my house, we will serve the Lord. Pinakamaayo nga parents, pinakamodel nga parents, kanang ang iyang tanan mga anak, makasulod sa gingharian sa langit. The best preacher si Noah, bisag walura, katao ang nangalagad sa Diyos apil siya. Iyarang pamilya ang naluwas. Panahon sa paglunop. The best preacher, preacher of righteousness. Ako, I don't care. Ang uban nag-after og mga libon-libong mga membro, tag 20,000 nga mga membro, pero manulod sa simbahan, ang uban ga halos magbahag na lang. Tingali sobrar sab na, ang uban ga short. Buhok, blue, yellow. Mga headbangers ang dating. Ang akong desire, hangtod ko mawala sa kalibutan, taugon ko nga preacher of righteousness. Muna akong pangandoy. Mga lagad tagmayo sa Diyos. Mugawas ka karon, ayaw pagsugot, di ka kasigurado. Ipa-check. Ipaghimo og general check-up sa imong heart karon, sa imong soul and spirit. Wala na kay gastoson. General check-up sa atong physical, mahal kayo. Pasulay gani mo general check-up. Pinakaubos imong bayaran na anak, 15,000. Kung wak ko masayo, pinakaubos, 15,000. Daggan ka kang glassing, kung apil ng x-ray, apil ng kasing-kasing tanan, ipa-check-up. Kanara bang imong ipa-check-up, pag mamatay ka, mubalik na sa abog. Pero ang espiritu og kalag, monay mo, mubalik nga to sa Diyos. Mugawas na sa eslawas, mubalik nga to sa Diyos. Ipa-check up kanunay ang imong heart, ang imong kasing-kasing, imong kalag espirito. Examine yourselves, munang iyon sa Biblia. Examine yourselves. Kung kumusta ang imong kahimtang sa imong espirituanon nga bayan. I-try kung napagpangutana. Kung mag-rapture karong hapon, makasulod ka ko sa gingharian ni mo, Lord. Kung mamatay ko anytime, naka ko'y luna sa gingharian sa langit, ang mga teacher sa mga walay mga kakapa-kapa lang ang mga magwawali, sige lang, makasala ka. Makalangit ka kay naigrasya. Bahala pag mag-salom kas kahubog ay kabalakina, makalangit ka. Dili na teaching sa DHLC. Dili na teaching sa DHLC. Ang teaching sa DHLC, gasubay ta og unsay sakto sumala sa pulong sa Diyos. Walay magwawali sa ubang simbahan nga muingon, kamong nga mga young people, dalagag ulit tao, naanan mo yung mga uyab, ayaw biya mo pag-isprakikoy. Walay pastor gawali na. Si Pastor Okabra. Muna nga, kamong nga mga young people nga nandini nga naiuyab na, likay ninyo nga makasala mo, nga maka-isprakikoy mo sa usag-usa, ayaw. Kay layo ka sa gingharian sa Diyos. Ibayaw niyong kamot, pag-usap. Imo kong agwantahon kay ako maimong pastor. Wa ko mag-interes sa inyong kwarta. Nagpastor ko, dili kwarta akong tuyo. Nagpastor ko, aron makalangit ka. Aron makasulod ka sa gingharian sa langit. Bayaw imong kamot.
sabay pagkanta, paghuman og kanta, daiga pagayo ang Dios kusog nga pagdai. Into your hands. Uban sa kinasingkasing gayo. Niya pa. Ayaw ninyo ibaylo ang kingdom of God sa unsay imong makuha ng mga butang na niya sa kalibutan. Si Jesus Christ nag-ingon, unsay kapuslanan kung maangkon sa tao ang tibuok kalibutan. Pagmahanaw ang iyang kalag. Wa ko mag-ingon nga di ka mangandoy nga madato. Please, pangandoy nga madato ka. Pagdamgo nga madato ka. Muasinso imong kinabuhi, pangandoy pag-ayon ni Ana.
Pero ayaw gyud ipadaplin ang kaimportansya sa imong pagsulod sa kingdom. Mauna, maura na siya ang finale. Mga anak, dugay-dugay na kung nagpastor mga anak, believe me, more than 40 years na kung gawali. Sultian ta mo, anak. Daghan nga niya din nga wala pa matao, nagwali na ko. Ang akong paghangyo sa inyo mauni, be ye not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Mauna siya. Tanan nimo, bisan pag unsa pa imong naabot, accomplishment is kalibutan. Invalido ang tanan. Good as nothing. Dayan-dayan rana. Dayan-dayan rana. Ang importante, makalangit ka. Ayaw gid pagsugot nga dili ka makalangit. Kung gihigugman nimo ang imong asawa, itulod siya sa pag-alagad. Kung gihigugman nimo imong bana, hawiri siya. Pag hinawiray ka mo, pangalagad mo maayo. Kung gimahal nimo imong mga anak, aghata sila nga mga lagad sa Diyos. Dili ka maayo nga amahan, dili ka maayo nga inahan. Kung ang imong mga anak, dili nimo makit-an sa langit. Dili ka maayo nga asawa, dili ka tinuod nga nagmahal sa imong bana. Kay nakalangit ka, pero imong bana, wa nimo makita dito. Wa kay nada nga bana. Kung ikaw makalangit niya imong asawa, di nimo makita dito. Nagingon si Joshua, but as for me and my house, we will serve the Lord. Pila na kalibo katuig nga gisulti ni Joshua kanang pulunga. Tugay na kayo sa nga tanan, kana nga pulong. Pero kana nga pulong, very powerful. Nganong powerful? Kay pagsulod man na sa kingdom, mangalagad tas Ginoo ar makasulod tas kingdom. Ayaw pagsugot, di ka makalangit. Kung dili ka mo gusto mo atog langit, ako maghangyo sa imo. Kay magdugay, magsigitag uban, unya di ramanday gyapon ka makalangit. Kay gusto man imo nga di ka mo atog langit, impirno imong tuyo. Maghangyo ko sa imo nga kung karong sunod Domingo, pangita na lang sa uglaing simbahan. Kay masuod man tag maayo, magdugay tag kuyog, magsuod tag maayo. Momani akong ikaguol gyud pag-ayo nga di ka makalangit. Suod na manguta kaayo. Kinira bang atong church family oriented ta dini, dili nang hara-hara. Dili parehan naman yung people nga hara-hara. Atong beach, atong mall, ana, hara-hara ang ato Pino. Dignified. Unya ang atong pag-alagad, sakto nga pag-alagad. Muna nga, please. Karong hapon, magawali man ko sa inyo, gakasayangan lagi ko. Tinood lang, abin ninyo, gakasayangan lagi ko kayo. Ang iunta mo, dili bitaw na taas nga panahon. Dili man na taas nga panahon. Ako magangyo sa inyo. Ato mo. Kana inyong mga sakyanan, gihatag na sa Diyos, unya dili ninyo gamiton para sa pag-alagad sa iya. I-connect ninyo ang inyong sakyanan sa Word of God. Total, pagkahuman ng simba bitaw na ito, karoon din, suri-suroy lang sa. Pagkabot pa unyang hapon, ato dito, aron makadungog ka sa wali.
Kay kung doon nabiyay mo angay nga mo maghimog alibay, ana, mo justify, ako baya, kay human ako wali. So, pwede ko nga, okay na. Kamu nasab, eh human ako wali. Di man ko ingon na God. Karunuman ani, mawali nasab ko, karunuman ani. Human ani karun, mawali nasab ko. Unyang hapon, mawali nasab ko unyang hapon. So, i-grab ang opportunity. Kita taon niya, ha? Ha? Kita taon niya ba? Langit magatong. Kita taon niya, ha? Panubagsan mo diya, padadaan ninyo yung mga anak, kay gatay gatudlo dito, please. Makita taon niya, ha? Paludon man tingali ko ninyo samtang maghangyo ko. Ayaw na, so too much na na. Ayaw na. Makita taon niya, ha? Dadaan ninyo yung mga sakyan na na. Makita ta dito niya. Kita taon niya. Panginoon ni nga to. No, nabaday lang intuyo, ani. Panginoon eh. Nakasimba ba tagsak to? Karong buntaga. Ay, pagkalami kayo eh. Di ba nak, no? Oh, ninatong taga isuso. So, nagbalik-balik, hindi niyo. Ambot, tanaw yung husband. Yan din eh. Oh. Kasi glance, to dito. To dito. Sa una si glance, kaana lang na oh. Karon eh, kaanak na eh. Kaanak ni si glance. Oh, karon na. Katong atong usa din eh, to si Wawi, to asa, mularga karon sa Manila siya. So, ingon siya, basa na ako sa gayan, simbagi ko, pastor. Kanahan ko ni ini nga simbahan. Kanahan ko, di ko katulog. Di ko katulog. It's a nindot kasi nga tanan. Kanahan ko sa maayo. Muna makita, taon niya, ha? Ha? Naunusan naman niya. Okay, Bueno. Atong kwao na nga tumatay sa offering. Sige, aron dili ta maguot, unahon na to ang diri. Laos lang dahin mo dito, anak dahin mo, ha? Sige. Tayin na. Laos mo, please. Laos mo nak, nak laos. Laos mo nak. Laos mo nak, laos.
Okay, muna kita sa pahibalo, mga kaigsuunan. Muna kita sa pahibalo. Unyang hapon, makita ta dito niyang hapon. Mga young people, please, tanang mga young people nga niya diniunya, i-inform ang tanang mga young people pagtambong unyang hapon kay doon na tayo meeting nga importante kay sang tanan. Now, katong gustong magpabautismo sa tubig, lahi magod ni kininga church magod, tanawa ko ninyo. Mga kasimbahanan karon maglumba ay pagpakita o kinsay pinakadaghan ilang gibautismuan. Dini sa atong church dili. Ang atong bautismo dini dili basta-basta. Dili kay pag humagbautismo, pagkasunod bulan di na nimo makitaan magsimba, dili na siya pwede. Ang atong bautismo dini klaro. Dugay-dugay na tanga wala makabautismo sa tubig. So kung niya diri gusto magpabautismo, sunod nga semana, doon na tayo water baptism. Sunod semana, doon na tayo water baptism. Sunod semana. Kinanglan yun na sa kaayo na anak siya sa Bible. Unsa to sa sunod nga Domingo? Unsa to? Unsa to? Naatay water baptism. Dili na kay nato kagamit ang atong baptistry nga niya din ni dakor ba kay ni gasto? Abi ninyo gamera ni gasto? Dako kay ni gasto ba? Wala magamit kay tungod kay doon naman kutay baptistry dito sa campsite. O unya ang tubig, di naman ta magproblema kay di naman ta magbayad. Kini, pununi muni sa tubig, dako kay mong ibayad. Hinon, di man tungod sa bayad. Medyo huot din ba? Apiki diri, apiki. So dito ang water baptism. Katong magpagpabautismo sa tubig, tanawa ko ninyo, kay moabot ang panahon nga manginanglan mo og baptismal certificate. Labi nag magkuha mo og passport na amoy inyong gakwaon. Ang baptismal certificate, kinanglanon kayo ka na siya. Pareha sa dedication certificate sa mga bata. Pag-eskwila nila, nay ato. Ang atong ministry, dili kolorom. Ang atong ministry, rehistrado ang atong ministry. Mauna nga, ang mga bata nga nakinanglan o certification sa dedication, naa. Mauna hinungdan nga, kontakan ninyo si Pastora Yusel aron ma-record ang inyong pizza, kanusa kini ang dedication sa bata, asa pud ang water baptism. Kay recorded tanan, ga-record tanan, aron nga kung mangayo mong certification, dali ra kay sa ngatanan kay naa na may record. So karong Domingo, katong magpabautismo sa tubig, kontakan ninyo daan si Pastor Yusel aron ma-prepare ang gown. Tanaw ra gani nang uban magbaptism, ang uban ga short, ang uban ga hubo, ang uban ga t-shirt. Gayaga-yaga man lang ni mga tawhana ni kang ayo pagpamunali ni mga tawhana ni. Maglagot ra ba ko anak? Kanang inanak dito, galagot ko. Magtanaw ko, daghan lagi kay sila, pero nanggi-short, nanggi-t-shirt, unsa din ang water baptism di ay, yaga-yaga na eh. Unsa din ni di ay, murakag naligo sa beach. Ang atong water baptism, decente ang dating, godly ang dating. Mga anak, tay gown nga puti. Unya, limpyo ang tubig. Ipauna lang nato ang mga babae sa water baptism. Aya ang mga lalaki. Pero maghangyo lang yun ko nga wala lay ihiay. Wala lay ihiay dito sa tubig kay malisod man na kayo. Klaro-klaruhon tagikini kay aron nga. Okay, so, wala naman tingali. Makita tao niya pagka sa Miyerkules, padayon ng atong mga buluaton. Doon ay mensahe nga labihang ninduta unyang hapon. Na ay mensahe nga ihatag sa Diyos ato next Sunday. Abi ninyo, i-record ninyo ganit tanan. Kung naalang untay na ministry ani bitaw kanang magkopya bitaw sa wali nako, magkopya ba unya maghimot tag libro o ato ba hinong i-pa-play sa kwan abi niyo sultian ta mo
daghan makurat ani nga mga teaching. Ngano man? Unique ang atong mga teaching. Onyang hapon? Onyang hapon, sultian ta ka. Labi ang ninduta. Last Sunday, nindot kayo. Ang wat ninyo madunggin last Sunday, katong porter o katong sheepfold. Ang inyo rang nadunggan, door o niya shepherd. Wala ninyo madunggi ang porter o ang sheepfold. Kay wala man mo mga to, di mau ninyo. Kay wa man mo mga to, mau ninyo. Mauna nga aron nga dili mo mamao o niya, adto mo. Adto mo o niya. Okay? Okay, nindog na tang tanan. Kay aron mga to na denta, mamauli na denta. Sakto gyud, oh? Alas 8 imedia. Sakto gyud. Wow! Alas 8.32. Oh, 32. Oh, nairilu. Okay. Ibayo niyo yung kamot kay magampo ko sa inyo. Glory to God. Og akong giyangyo si Elder John sa pag-ari din ni aron pagampo. Ibayo niyo yung kamot kay magampo ko sa inyo. Ang imo, Elder John, pagtapos. Lord, daghan kayong salamat sa imong presensya nga niuban ka namo. Salamat, Lord, sa imong mga pulong. Naligon, nadasig kami, nakakaton kami, o daghan kayong pagtulunan nga nindot ni ining buntaga. Mga Lord, i-bless ang tanan ng mga members diri sa church. I-bless bisan pa ang nagdala sa tithes and offering. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Panalangini ang ilang mga negosyo o mga trabaho. Nga, Lord, mga members sa DHLC, madato o maayo, panalanginan o maayo, o Lord God, makabaton o bright future ang mga kabataan. Among giampo ang among mga nanarbaho sa mga barko, i-bless sila kunhain sila karon sa kadagatan. Panalangini ang tanan nga nanarbaho sa nagkaninlaing nasod sa kalibutan. Lord God, panalangini bisan pa ang namuyo na sa ubang mga nasod. I-bless ilang kinabuhi, protektahi ang ilang kinabuhi, maingon man ka namong tanan nga niya dinhi. Salamat sa kadaugan namong naangkon, nalipay mi kaayo, salamat kay Ginoong Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus Christ, dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. Diyos, nga labing gamahanan, salamat kay Lord sa imong pulong na amon na paminawan. Lord, uban sa imong tabang Ginoo, dili mahimong useless ang among pag-anhi diri Ginoo. Salamat kayo nga naghatag kag preacher, a preacher of righteousness, Lord, nga among pastor, Pastor Rokab. Salamat sa iyang kinabuhi, ikaw mag-bless uban sa iyang pamilya, mga anak, apo Ginoo, even sa bana o kasawa sa iyang mga anak. Salamat, Father God, ikaw mag-uban. Bisan pa ka namong tanan, Lord, among gisalig ka nimo, Lord, na mailalom sa mga presensya matag karunong ko niya. Bisan pa dili lang na magkaduol kami na nagkalayo, kung dili, makasulod yun mi sa imong kingarian, Lord. Makasulod mi sa imong kingdom, Lord. Salamat kay Father God na matag karunong ko niya, Lord, maminaw mi, muduol mi sa imong ngalan. Salamat kay Lord nga imong giyahan ang among kinabuhi. Bisan pa among mga bata, apo, bisan ka mga hamtong Ginoo, ikaw, magatawag ka namo matagkarnong kunya. Salamat kay Father God, bisan pa sa upapanguli, Ginoo, ikaw magauban, magaprotektara ka namo. Makauli, makaabot sa balay nga safety. In Jesus' name we pray. Amen. Our Father, bayaw ang kamot, padulong diri. Hallowed be thy name. Our Father, who art in heaven, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this
this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and thy power forever and ever. Amen. Dawato nato sa mga kabubuhong ang kadaugan, kauswagan, kalinaw, kalipay, wisdom, knowledge, victory, prosperity, overflowing blessing, fruitfulness, expansion, extension, increase, multiplication, great favor from God. Dawato nato kining tanan, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, in the mighty name of Jesus Christ. Tanang katawan sa Diyos, musingit og. God bless you, maayong buntag. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.